Nawada og break. Nawada og break. Na dili mingganilya pungtod. Nawada break. Break sa truck bed nga gikargahan og backhoe. Nag-malfunction samtang nagsubay kini sa Natalio Bacalso Avenue sa Barangay Pakigni sa lungsod sa Minglanilla. Nabantayan kini sa mga traffic enforcers sa Minglanilla Traffic Commission og mipaayaway sa mga tao ug mga sakyanan nga nakali sa daan. Sa kuha nga video makita nga hinay ra hinuong kadagan ang truck nga gisundan sa mga traffic enforcer. Matod ni Glenn Antigua, ang Pangulo sa Midcom, nga nakadagan pag 300 metros ang truck sa wa pa kinimuhunong sa tungasong bahin sa dalan. Gibabagan og dagkong kahoy ang ligid sa truck aron dili na kini makadagan. Gayong naguba ang hydrobox nini kagikan sa amihanang bahin sa lalawigan ug mobiyahe paingon sa Bagatan, Sugbo aron maghatod sa backhoe. Citation ticket ang na-issue sa Midcom ug wa usay naangol sa hitabo. Although may insist na sila nga good condition nila ang mga sakyanan bata ko mag-GCA, pa-assure nila before mo biyahe, labi na sa mga tag-iya o sini sa mga driver nga isiguro ginato nga condition kita ng sakyanan para dili sa maka-hassle o laing mga motorista nila or makadisgrasya